Bagyong Tino. Agoy. Ang imong ngalan maanindot kaayo, nga pangalan gyud sa gwapong tawo. Ang babay mahigugma gyud kanimo, tungod ka ikaw ilado kaayo Tino. Apan ako kalit na tingala, kay ano na mga singgit nga mangandam ta, kay kinisya kusog kaayo nga mao si Bagyong Tino. Sa dihang Tino miabot, daghang mga Pinoy anan nagadaot. Ang uban nga mga tanom na nga lagpot, kay si Tino miabot nga puno sa kapungot. May bonok ang makusog nga ulan, hangin pa'y dili mapugngan, ipangsilhig ang mga kabalayan o ipangbanlas ang mga kabtangan. Tino nindot unta ang pangalan, apan dako man di aing dangan, kay gipahilak ang mga katawhan tungod kay miguba sa daghang kinabuhi o kabtangan. Agoy.